Beri ko video. Nah, may kuan na may ang bahay nga. Kuan. Dubai. Nyabot naman Miss Dubai no. Lazo. Okay, thank you. Hi guys, karon ay mudong dami dari sa Tambalanan na itambawan dari sa kuan kananay kabatang Alicia Bohol. First time ko makangada yung lugar sa kasang pagkabata guys. Diram tas amo pero kan pa ko nakasir ang kanay sa kajug view. Dari palas tulay kita ko tulay nga kuan guys murag arang-arang sa ni surani lugar. So linul naman si guys gikan sa highway padung sa Ubay. Kalapot. Dito tanga to sa Alicia. Balik sa sagi. Ay hala sumo. Tanat ta basig bilang pasata. Kabata ka to eskwelahan. Kali kuari keso. Ano itaw na nasan ta padung upay na ni. Allah. Kuari. Ini isa guys. Ay kaligwanan. Unahan ko magulog kaligwanan. Ay kaligwanan dali. No. Ano pa daling bagay? Ano ka kapag inom dito na laupay naman eh. Pero may kami ang sakal. Ano ka kami? Ay, lola. Stop na. Ano mo tara tala na. Kasi nga sa mga lambaw. Ano kung ilain mo ng balay? Laki mo kung natin. Nakitin mo tara tala. Kamalig na. Ayo. Sige, salamat. Katinga sa Manambaw. Laki na sa tay. Sige, salamat. Lazo. Okay, thank you. Buat naman Miss Dubai no. Lazo. Okay, thank you. Salamat. Video po ko kay gilamian ko sa giyon ha. Beri ko video. May kuan na may ang bahay nga. Kuan. Nawa na yun mi.
Subod siguro. Kami dito. Dito. Kami na nagpapon ba? Oh, nabidani mo ko na. Nakakamiss. Lagi sa Wala, kalaminis. Wala, nag-viewing ko ano? Goal. Mami na ba? Uy. Nakakunod mag-live ko. Kabatang dato man ba yung kabatang ay no? Saan to? Nice lagi. Ay purok na ko ni Dotkanis. Asa porok tres ani dai. Purok kani. Ka ila ka gatong ni manambalay, sima kung pilido. Asa man agion? Ah, katulad Kanang siya. lay porok ko no, porok tres na adto agion. Asay purok ka na diha? Unahan? Kana na dia unan. Ah, nay kasada pa dungad to. Nay padung. Ah, okay, thank you. Ay, kaya may view ng lugar. Ha? Nang manubet. Asa? Ah, Oh, kinaunhang nang atak. wala to ba sana? Eh, lagi tapay. Kani siguro ay mo ni. Kani patagtong. Amo lagi ni. Hinay ha. Ba siguro ni. Mo lagi ni. Ah, lagi kanito lugar. Isko tam kasus pagkata diha. Diretso. Ngayon origato. Ah, mo pa ni. Sige mo ni. Ay mo namang tae. Ah, na puro tres ni. Naghuli asa man ta kulusot. Balik ta. Ano mga naman laging uy, tai. Ako siguro yung mga CR ng baydan niya. Ito ang pari ay. Isko. Wala ka dyan na pari. Hi guys, welcome guys. Gasolina di ay. Nagyan lang. Nakakari. Kasi muna po taning atos kwari ay. Ito sa'yo eh. Ano lagyan lang. Malutas po ay, napot na nga to ay. Katong na yung swimming pool. Napot din nga to. Doon na rito sa ato. Ato ba na yung swimming pool ni Balakay? Kung na ito lay, mau lagi ni. Na, mau lagi na tanawa ko sa hanta. Ha? Mura. Oo, ni ka na tanawa. So, tabit na lingan ni gabi eh. Tangan sa kokwa. Mga nini, lusot lagi, lapot lagi ni nga to eh. Wala na ko na kaliguanan. Kaya gikuan ako no, gimo. Ari na. Ari. Ay, basurahan ko na. Sabi nang nagsumbang to ako. Ay, basurahan ka na. Nabari-bari ako. Kamutan ko. Ah, basurahan mo na. Ayun sa, nas basurahan nagbay? May bahayan eh. Ah, torang tanta. Lapot lagi ni Saywi. Na. Lapot lagi ni bito ko ni mo. Saywi na nanta. Padung na nangatos ko am. Ang tanata.
biskut ko ba ano na ni basura. Baga nagbasura di dani. Ata na tabi na sa Ito mo na. Asay bay katong mananambaw. nambal. Ay hala lagpas. Kanang na swimming pool. Alago. Ay, ginawa ko balik na ito. Kani mo lapot ni sa highway? Ah, mo balik pa mi dito. Di lagi ta mo lapot sa Wala highway. gyud. Sama. Ah, kanang dana nga pagtugbong. Ah, okay, thank you. Ay guys, sana warang na may view. Wa di kalaputan ti kaya. Ah, unsa din ni si Za? Ah, lagi madam site lagi. So guys, so nice guys of view. You know, kumakamis talaga. Uy, hinay-hinay. Ah, binaglapot sa highway. Sama-sama alaman tabi. Pwede mura mo po. Ha? Mura. Unsa sa? Mura ba? May kalaputan. Oh, nakakati. Kadugyo. Oh, you know, balik na po. Kani. Ah, kani. Makasira na, Dani. Ah, kita di ka ay. Uy, hinay-hinay. Ginawa ko ina. Di mo dahil lalim. Sige na. Ha? Ano ba yun? Kasi mauna. Ayo. Asay ba sa mananambaw tay? Ah, kamu lagi na. Asa may swimming pool? Oh, kani.